kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Aduna kang ba'y nailhan nga tao nga grabe kayo kataas sa iyang kaugalingon? Grabe kayo kataas og tanaw sa iyang kaugalingon as if nga siyang tagiyas kinabuhi, siyang tagiyas sa iyang pamilya, siyang tagiyas sa tanan. Ana ba kay tao nga nailhan niya na? O di ba naabot sa punto nga usahay ingon ani pud ta? Like sama sa kaning taas kay tag-tanaw sa tong kaugalingon. Nga murabag kita nay tag-iya, kita nay nagkontrol sa tong kinabuhi. Nga murabag ang Ginoo nalay atong ipadaplin tapos ako ray magbuot. Mao ni akong buhaton. Mao ni siyang mao ni ang matuman. Tapos Lord padaplin sa ka. Sa panahon nga masakit kaning tao, sa panahon nga kaning wala na tay mabuhat ng lain, wala na solusyon nga makita sa tao. Masangpit dayo Ginoo, di ba usahay ngon ani ang usahin sitwasyon sa ato Mga pipila ka mensahe nga ato ang nadungog o nawali. And then nag-guess good kita mahitungod sa nagapadayon kita sa ato ang pagtuon sa libro sa buhat. And niagi nga mensahe ato nakita kung unsa ang gibuhat sa Dios sa taong mapahitas-on kaayo nga diin tan-aw na siyang kaugalingon nga Dios na siya. Sama kang Herodes. Ngayon sa buhat kapitulo 12, bersikulo 21 hantod sa 25. Ang basahon, sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyahang harianong bisti. Milingkod siya sa iyang trono ug naghimog pakigpulong. Nananggit ang mga tao, dili tao ang nagsulti kundi Dios, as if nga si Herodes ang Dios. Og diha gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo, kaya wala man niya pasidonggi ang Dios. Giulod siya og namatay. Apan ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap.
si Bernabe or si Barnabas o si Saulo or Pablo namalik gikan sa Jerusalem human matapos ilang misyon dala si Juan Marcos. Ug mao na nga din padayon to sa mong mensahe atong paghisgutan ang kapitulo 13 o kapitulo 14. Medyo taas-taas kayo ang duha ka kapitulo, hapit mga usa ka gatos ka bersikulo. So atong buhaton niini kung amoy Biblia, iandam lang na siya tapos ato ang i-run through unsang giingon or unsang mensahe sa pulong sa Dios. Tapos ato ang kutloon ang mga pipila ka mga bersikulo nga masabtan gihapon nato unsa ang istorya sa maong mensahe. Apan sa dili pa ta mo padayon atong hangyoon or mahangyo kita mga itagtabang sa Dios sa bilang Espiritu Santo nga diin ato makuha kung unsa yang mensahe para kanato niining taknaa. Magampo kita. Ginoon Dios na ining taknaa kami o Dios nagaduol sa imong tiilan, nagaangkon nga ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanan, tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa kaalam, tinubdan sa tanan-tanan Ginoo. Ug niini nga taknaa Ginoo nagaduol kami sa imong trono, nagpaubos kami, nagayo kami tabang sa imuha nga diin o Dios ablihi Ginoo ang tagsa-tagsa kakasing-kasing hunahuna nga diin maabot Ginoo ang imong mensahe ngadto sa mga tawo nga kinahanglan niini nga diin among masabtan makuha Ginoo unsa imong kabubut-on unsa imong mensahe nga imong ipaabot Ginoo niining taknaa diri sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo ni bisan ako ubos sa tanang ubos nimong alagad gamitan ang ako mga ngabil sa pagsulti Ginoo sa imong mensahe nga diin mapaabot nako Ginoo kung unsa imong mensahe pod ngadto sa imong mga katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Dios nagapadayon siya, ang Dios kanunay siya, nagaabli og pultahan para kanato. Sa panahon nga wa na tay puno na kay tas problema, ang Dios nagahatag og pultahan, nagahatag og solusyon. Sa panahon nga din ang tao kanunay nakabuhat og sala, ang Dios nangitag pamaagi siya mo'y namatay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa sala sa tao. Halos ato makita kaning kada adlaw sa atong kinabuhi, ang Dios kanunay siya nagaabli og pultahan, nagaabli og oportunidad, nagaabli siya og solusyon, nagahatag siya og dalan pamaagi para sa imuha, para sa akwa, para sa tagsa-tagsa nato nga diin. Minindot ang dagan sa atong kinabuhi. And then pipila sa atoa, dili kayo, wala kayo nato nakita kung unsa ang gibuhat sa Dios para sa tagsa-tagsa na doha kinabuhi. Ang atong mensahe karon, mao ni siya ang first missionary journey ning Pablo. Ug mao ni siya ang pagpakaylap sa mensahe sa Dios ngadto sa nagkalain-laing dapit. Hilabi na ngadto sa mga tao nga dili Hudiyo. Ato makita diri nga diin ang Dios tinuod nga diin nagaabli siya og pultahan, nagahatag siya og solusyon, nagahatag siya og pamaagi. Siya mismo mo'y naghatag siya og pamaagi para sa tao, nagbuhat siya og nindot nga mga butang, nindot nga plano para nindot ang dagan sa kinabuhi sa tao. Ug mao na nga diin ang Dios pod nagapili siya og mga katawhan, iya mga katawhan nga mao po'y mupadala sa maong mensahe ngadto sa mga tao nga wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Ug mao na ang atong hisgutan karon. So ato nakita akong gibasa kaganina nga diin grabe ang gibuhat sa Dios. Iyang gipakita kung unsa siya kagamhanan, iyang gipakita kung unsa siya kinsa siya nga Dios nga bisan gani si Herodes ang tao nga giila sa mga tao nga maingon sila nga Ginoo ng tawhana. Tapos ingon si Herodes, iya pong gikuha ang himaya apan nakita sa Dios nga dili na siya maayo. So gipakita sa Dios unsa siya kagamhanan ug nahimong walay gahom si Herodes atubangan sa Dios. On the spot, diha dayon. Ato makita nga diin kaya sa Dios kuhaon ang kinabuhi sa tao. Ang Dios mo'y nagkontrol sa tanan. So ato makita gamhanan ng Dios. Ug mao nang ato makita diri nga diin si Pablo ug si Barnabas gigamit sa Ginoo nga diin ipakaylap sa kalibutan sa laing dapit, sa laing lugar kung kinsa ang Dios pod. Pero ato makita diri nga diin sa bersikulo 1 sa kapitulo 13
Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simeon nga gianggaag Negro, si Lucio nga taga Cyrene, si Manaen nga namatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Sa bersikulo 1 ato nakita ang grupo sa mga katawhan sa Dios. Kani sila dili sa ingon nga pareho sila og kultura, pareho sila og kaning gidak-an, do naay pagka, pero ato makita diri nga diin kani mga tawhan ay lahi-lahi ni sila og kaning gidak-an, lahi-lahi og kaning namat-an, lahi-lahi, pero nagkahiusa sila para sa Ginoo. And then ato makita diri nga diin sa bersikulo 2 ug sa bersikulo 3, usa ka adlaw niana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, mingon kanila ang Espiritu Santo, igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe or Barnabas ug si Saulo or Pablo ug unya ilang gipalakaw sila. Ang kaning setting karon ato ani sang gitawag og mga missionary. So, ang simbahan ay mga missionary ato silang giampo para moadto sila sa laing dapit sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Ato makita dili kani siya nga pamaagi, dili siya prinsipyo sa simbahan. Dili siya prinsipyo sa tao. Ato makita diri sa bersikulo 2 ug 3 nga ang Dios mismo mo'y nagpili nila ug ang Dios mismo mo'y nagsugo sa ilaha. Ang simbahan ni ampo para sa ilaha, pasabot niya na nga diin nituman sila, agree kay sila, sugot sila kung unsay kabubuton sa Ginoo. So mao na siya. Mao nang naatay mga missionary. So ato makita karon ang simbahan tagsa-tagsa sa ato karon, naglahi-lahi man siguro kung naminaw karon kung membro ta sa TLCC or naminaw ka karon nga naa ka sa lain nga simbahan. Dumayon tag lahi-lahi man ang simbahan, ngalan sa simbahan, pero usa lamang ang atong Dios. Pero ang tumong nato ngano naatay simbahan, usa sa tumong sa simbahan o pinakatumong sa simbahan, tinuod nga mosimba sa Dios, ang tao mosimba sa Dios. Pero ang tumong sa simbahan mao ang pagsulti kung kinsa ang Dios ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog sa Ginoo. Mao na ang simbahan kay naay mission. Nadyo mission ang simbahan. Mao na nga diin tagsa-tagsa ka simbahan dapat natay mission. Moadto gid ta sa laing dapit sa pagsulti, pag-ibanghilyo para sa ilaha, sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Mao ni siya ang tawag sa simbahan. So ato makita diri nga diin unsa may matawag nato sa simbahan nga kay na sila taga Domingo na adiha nagsimba, pero ang simbahan kay wala po'y mission, wala pod evangelize, wala discipleship. Lisod kayo nga diin nata sa usa ka balay, tapos igora ta mo higda mo kaon, higda kaon, wa man ta ikatabang. Nindot ang atong kahimtang. Dili man mo ingon tag, di man ta mo ingon nga grabe jud kay na siya kabati. I mean, nindot man na siya nga kahimtang, pero ang akong punto diri, naatay misyon nga gihatag sa Ginoo sa ato. Ditang paghuman nato nga nakadawat sa kamatuoran, sa kaluwasan, igon lang ta mo lingkod, magpasinaw sa bangko, muli sa balay, tapos natay nindot nga haruhay nga kinabuhi. Tagsa-tagsa sa toa, gihatagan ta og misyon sa Ginoo. Ang misyon sa Ginoo nga din atong ipaabot sa mga tao kung kinsa ang Dios nga naa sa atong kinabuhi. Ug mao na nga diin ato makita dire sa bersikulo 4 ug 5 nga diin naabot na si Pablo ug si Bernabe ngadto sa Sipre. Busa minanduan sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo nangadto sa si Lucia o gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamis, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga sa mga Hudiyo. Kuyog kanila si Juan Marcos silbing
katabang. So ato makita diri nga diin abot sila sa laing dapit, nagwali sila mahitungod sa pulong sa Dios. So mao na siya ang mga gipangbuhat sa mga missionary. Ang dinato mga missionary karon dili sa ingon nga grabe ka nindot ilang kahimtang karon. Naay mga missionary nato nga nasa ubang dapit ngadto sa Middle East ni naagi ti mga missionary nga nangamatay, gipang patay. Mo na nga diin samtang kita naata sa Pilipinas o samtang kita giluwas ta sa Dios tapos relax ra kay ta sa tag santo sa kinabuhi tapos wa ta nagunahon sa ato mga missionary nga sa ubang dapit nagtago-tago sila gipanggukod sila pamatyon sila pero anaa gyapon sila didto nagatuman sa sugo sa Dios. So unsa may dapat atong mabuhat para sa ilaha? Una, magampo ta para sa ilaha. Panduha, kung naatay masupport sa ilaha, din nindot kay na sila to support them financially. Mao ni siya ang usa sa pinaka maingon nato nga diin dapat nga buhaton sa mga Kristohanon isip na lamang kita usa lamang kita ka pamilya. So ato makita diri nga diin sa bersikulo 6 gilukop nila pagtaak ang isla hangtod sa Papos, diin ilang gikahinagbo ang usa ka salamangkiro nga ginganlag Bar-Jesus nga usa ka Hudiyo nga nagpatuo nga propeta siya. Ang nahitabo, higala siya sa gobernador sa pulo nga si Sergio Paulo usa ka tawo nga hait og salabutan. Gipatawag sa gobernador si Barnabas ug si Pablo kay gusto siyang mamati sa pulong sa Dios. Apan kining salamangkiro sa bersikulo 8, apan gibabagan sila sa salamangkiro nga si Elimas, kini ang iyang ngalan sa Grigo, kay dili man siya buot nga motuo ang gobernador. So ato makita diri, ginganlan siya Bar-Jesus tapos higala niya ang kaning si Sergio Paulo ang usa ka tawo nga hait og salabutan, usa ka gobernador. Ato makita iyang gibabagan tungod kay ganahan ni siya makadungog sa mensahe sa Dios kaning gobernador, kaning nay Bar-Jesus nga dapat or ang pasabot niya na kini siya anak ni Jesus or kaliwat ni Jesus. Apan ang iyang binuhatan di siya gusto nga kaning iyang higala nga gobernador makadungog sa mensahe sa Dios. So iyang gibuhat sukwahi kung unsa ang sugo sa Dios. So ato makita diri nga diin si Pablo miingon kaniya direkta, miingon si Pablo, anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo, napuno ka sa tanang matang sa kadaotan og limbong og kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo. Karon silutan ka sa Ginoo og mabuta ka og dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw. Og diha dili pagkaugma og diha namatngunan ni Elimas ang salamangkiro nga mingit-ngit ang iyang pananaw og nangarap-karap siya sa pagpangitag makaaga kaniya. Ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang nahitabo og nahibulong siya pag-ayo sa pagtulunan mahitungod sa Ginoo. So nakita sa gobernador kung unsa ang gahom sa Dios, ang Dios ning Pablo og ning Barnabas og diha mituo siya sa Dios. So ato makita ang senaryo diri sa kapitulo 12, si Herodes sa gahom sa Dios namatay siya. Sa bersikulo sa atong nabasa karon, gipakita pud ang gahom sa Dios nga diin ni kining tawhana nga diin sa lamangkiro nga higala sa gobernador nga giila nga propeta siya, pinaagi lamang sa gisulti or sa tingog ni Pablo alagad sa Dios. Unsay nahitabo? Natuman kung unsa iyang gisulti, nabuta siya. Ingon ana kagamhanan ng ato nga Dios. Tapos kung ato makita karong panahon na daghan sa mga tao ang nagkinabuhi nga dili mo ilaw og Ginoo, like dili gid mahadlok og Ginoo. Like sa atong panahon karon di gid mahadlok og Ginoo. Kani mga tawhana man gani
nahitabo man gani silang kinabuhi nga wa pod sila moila og Ginoo. Nakailaman siguro sila Ginoo pero wala gid sa ingon nga nisimba sila sa Ginoo. Tungod kay tan-aw nila sa ilang kinabuhi, taas sila. Sa atong makita karong panahon na o di ba ka sa atong kaugalingon? Naabot ba sa punto pod nga taas kay tagtanaw sa atong kaugalingon nga wa pod ta mo ila sa Ginoo? Naabay mga desisyon sa kinabuhi nato nga diin di makita ang Dios sa atong kinabuhi. So ato makita niini nga mensahe nga diin una sa kinabuhi ning Pablo o sa kinabuhi ning Barnabas. Unsa may nakita nato nila? Ato nakita nila una ang ilahang kasing-kasing sa pagkamatinumanon kung unsa ang kabubuton sa Dios dili unsay kabubuton nila. Balikon ako, kasing-kasing sa pagkamatinumanon sa sulugoon or sa kabubuton sa Dios. Ya atong kumustahon ang tagsa-tagsa na sa atong kasing-kasing. Kumusta man atong kasing-kasing? Nabatay kasing-kasing sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo? Or karong panahon na murag nagpasok labi ang ato ang kasing-kasing para sa atong kaugalingon. Mao ni siya akong gusto, mao ni matuman. Mao ni siya akong desisyon, mao ni siya matuman. Unya na ang para sa Ginoo, ulahi na siya. Nahimong ulahi ang Dios. Di isa ka mo simbaron tungod kay naa sa ko'y buhaton. Di isa ko mag-attend og Bible study tungod kay naa ko'y buhaton. Di isa ko mag-amporon kapoya oy. Like atong gihimo bisan sa kaning mga simple kayo nga mga practice. Do mo yung taggamay or simple kay siya. Pero niining mga butanga atong giila nga murag dili kayo importante ang Dios sa atong kinabuhi. Ana pa ba kitay kasing-kasing sa pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Ginoo? O di ba karong panahon na wala tanibati og kahadlok sa atubangan sa Dios. Once naabot sa punto nga kinabuhi na ka nga layo sa kabubuton sa Dios, kaning kinabuhia imong gitudloan imong kaugalingon mabuhi nga wala ang Dios. Mabuhi sa tugkaran dili sa Dios, sa tugkaran ni Satanas. So ato makita nini nga mensahe karon. Kung naaman pipila sa tua nga diin walay kasing-kasing sa pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ato ni siyang ipa-check diha. Ato ni siyang ipasusi sa Ginoo karon. Atong tugutan nga din ang Dios mo'y magausab sa atong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga diin kung nakay kasing-kasing ingon ana imo gihapon ipadayon ang ana nga kasing-kasing tungod kay nindot siya di na ka mag-antos, di ka magsakit, di ka dauton sa mga tao. Dili ka isoryahag bati sa mga tao. Tapos mas palabunon pa na nato siya kumpara sa pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. So ang kasing-kasing sa pagkamatinumanon, panduha, ang pagsalig ning Pablo ug ning Barnabas, taliwala niining tanan o taliwala sa bisan unsa ang nahitabo sa ilang kinabuhi. Wala sila nasayod unsay mahitabo nila kung moadto sila. Niining panahon na daghan sa mga magtutuo ang gipanglutos, gibilanggo, na priso, ni bisan gani si Pedro, baguhay lang, niining sitwasyon na. So ato nakita nga din, nakita na nila ilang kauban na priso, nakita na nilang kauban gipatay, tapos sila nituman gihapon sa sugo sa Dios nga moadto ta sa laing dapit, tapos magsulti ta sa mensahe sa Ginoo. Ang ilang giagtuan dili ningon probinsya, syudad. So ato makita diri nga diin grabe ka sentro ang ilang atensyon. Grabe ka focus ang mga tao para sa ilaha nga diin kung naay mga sundalo dito dali ra jud sila makuha, makita. So ato makita diri nga diin ilang grabe ka dako ang ilang pagsalig sa Ginoo. Bisan wala sila nasayod unsay mahitabo sa ilahang unsay mahitabo unya, unsay mahitabo ugma, unsay mahitabo sa ilang kinabuhi. Ug mao na siya ang dapat atong i-reflect pud sa atong kinabuhi karon. Usahay daghan mo gyud mga plano sa kinabuhi nga nagunahuna ta nga nindot ni siya nga plano, mas maayo ni siya nga plano kung usa ka kabatanon daghan kay kag plano nga mapanindot imong kinabuhi, daghan kay kag plano nga din mao ni siya imong kuhaon nga kurso, mao ni siya imong negosyo, mao ni siya imong buhaton human ka ni graduate, mao ni siya imong buhaton human ka ni ining nagsugod ka aning like daghan kay tag mga plano nga nindot tungod kay tan-aw nato
mo ni siya makahatag natog kaharuhay sa kinabuhi. Mga ginikana na atay mga nindot nga plano, mga negosyante ni mga nindot nga plano. Tanaw nato mo ni siya makaasinso sa atong kinabuhi. Pero how about ang plano nato nga diin mo asinso pud ang atong relasyon sa Ginoo? Ana ba siya? How about ang atong plano nga diin mo gahin pud tag oras nga magplano ko unsaon ka nako para makagahin kog oras sa Dios? Kumpara sa naatay daghan kayong plano, naatay daghang oras para sa pagplano unsay nindot nga kaugmaon nako. Pero ato siyang sabton, ang Dios may nagkupot sa atong kaugmaon. Ang Dios may nagkupot sa atong pamilya, ang Dios may nagkupot ni ining tanan panghitabo sa kalibutan. So dapat jud nga ang Dios mo'y ato ang unahon, pero usahay na kalimtan nato. Usahay makalimtan sa tao, nauna sa tao, ang ihang gusto nga tan-aw niya, magmalampuson siya, kumpara nga unahon niya ang Ginoo. Daghan kay tag mga kahadlukan, daghan kay tag mga what if. What if kung mosunod ko sa Ginoo magantos na noon mi? Unsa ka kung mutuman ko sa Ginoo basin na noon? Basin baya? Basin bayag lutuso noon ko? Basin bayag di na ko ilhon sa akong pamilya? Basin bayag mawagtangan na noon kog trabaho? Basin bayag daghan kitag basin sa atong kinabuhi. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ning Pablo ug ning Barnabas, grabe ang ilang pagsalig sa Ginoo. Si Pablo namatay siya, gipunggutan siya gliog sa mga pipila niya ka journey. Mao nay kamatayon ni Pablo. So ato makita nga naabot gid sa punto ni bisan taliwala nga padung na siya mamatay. Never siya or wala gid siya ni hunong sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Nabatay problema karon sa atong pagsalig sa Ginoo. Sa imong pamilya, nabatay problema nga diin usa ka kaginikanan na kay mga plano sa imong mga anak tapos nindot kayo busy kay ka sa imong plano, busy kay ka sa pagpangita, panikay-sikay, paningkamot para nainindot nga kahimtang imong mga anak, nindot nga kaugmaon imong mga anak. Pero basin baya wa na kay oras para sa Ginoo. Nibisan sa matag usa karon nga busy kay ta sa trabaho mo, overtime pa man gani. Tapos basin baya o wa na tay panahon sa Ginoo. Ni ultimo nga 2 minutos nga pag-ampo para sa Ginoo, basin baya og di na ta kagahin ni ana. Dinay problema sa atong relasyon sa Ginoo. Nay problema sa atong kasing-kasing. Nalimtan nato ang tinubdan sa tanan. Nalimtan nato ang tinubdan sa kinabuhi. Nalimtan nato nga din ang Dios may naghatag nimog trabaho, ang Dios may naghatag nimog anak, ang Dios may naghatag sa imong negosyo, ang Dios may nagapanalangin nimo, ang Dios may nagapauswag nimo, ang Dios may nagtugot nga makapasar ka sa imong licensure exam, ang Dios mo'y nagatugot nga diin na ay nindot nga nahitabo sa imong kinabuhi, ang Dios mo'y naghatag ni ana. Basin maabot na puta sa istorya nga diin ang banag asawa nangayog anak sa Ginoo, nya grabe nilang ampo sa Ginoo, grabe taga-adlaw moadto na lang silag simbahan. Gihatagan silag anak sa Dios, di na pud mo simba. Tungod kay busy na pud kay sila sa pag-atiman sa maong anak, sa maong bata. So wala na sila simba-simba, wala na sila ampo-ampo, tungod kay busy lagi kay sila, tungod kay naa sila bata. So ang gibuhat sa Ginoo, gikuha ang bata. Namatay. Gikuha sa Ginoo ang babag. So tungod niadto ni balik sila sa Dios. Kung ato siyang tanawon ba, ngano maabot pa man sa punto nga maglisod-lisod ta kung gipanalangin na nata sa Ginoo. Kung nadawat na nato ang panalangin karon, ayaw na tuguti nga diin mahinumduman pa nato ang Ginoo sa panahon nga mabagsak na ta. Kung nadawat ato ang panalangin karon, tapos ngayon duman nato nga naa ang Ginoo, din atong simbahon ang Dios kung kinsa siya. Mao na siya ato makita karon. Ang atong pagsalig sa Ginoo. Taliwala sa bisan unsa pa ang mahitabo, taliwala bisan wa ta nasayod unsa mahitabo ugma, apan rest assured tuod ka ang Dios nasayod niini. Sa bersikulo 6 hangtod sa 12, moto siya ang atong gibasa mahitungod sa pagikatubang, pakiglantugi ni Pablo ngadto sa Salamangkiro, tapos nakita nato ang gahom sa Dios, ang pagpamuhat sa Dios ni anang dapita, ni anang lugara, and then ang gobernador mismo siya mao'y misalig, mituo, midawat sa Dios. Ug ato makita diri sa pagpadayon sa bersikulo 13 hangtod sa 15, mo ni panahon na nga din maabot sila sa
Antioquia sa Pisidia. O medyo taas-taas siyang bersikulo. Pero ato makita dire nga diin sa bersikulo 16 hantod sa 41, mao ni siya ang wali ning Pablo. Kung ato siyang tanawon, basahon na to dire sa bersikulo 13 hantod sa 16 atong tanawon kung unsa ang dagan sa mga istorya. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawi gikan sa Papos og miabot sa Perga, sa kayutaan sa Pampilya, apan si Juan Marcos mibulag kanila og mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miabot sila sa Antioquia, sa Pisidia, ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises kaning libro sa Old Testament kaning ang Genesis, Exodus or Exodo, Leviticus, Numbers o Deuteronomy. Usa sa human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises o sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, "Mga igsoon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niini mga tao, mahimong isulti ninyo karon." Mao ning panahona, sa bersikulo 16, mitindog si Pablo, misinyas pinaagi sa iyang kamot og miingon, "Katawhang Israelinhon og tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo." So mao ni siya nagsugod ang wali ning Pablo, bersikulo 17 hantod sa bersikulo 41. Mao ni siya ang gisulti ni Pablo, nagasumbingay siya kung unsay nahitabo ni adtong panahona. So ato makita diri nga diin una, iyang gipakita nga diin na ay umaabot nga Mesiyas og naabot na ang Mesiyas nga manluluwas nga mao si Kristo. Ato nakita diri nga mao iyang usa sa iyang ginahisgutan. Ug mao na nga iyang gipun-an nga diin ang Dios nagapili, ang Dios nagahimo sa mga Israelinhon. Tungod kay ingon siya, mga Israelinhon, ang Dios may nagapili kaniadto pa lang, nagapili sa inyohan nga mahimo mong piniling katawhan sa Dios. Mo'y naghimo kaninyong nagmalambuon, naghimo kaninyong bantugan. Ang Dios mo'y nagahawas, nagaluwas kaninyo gikan sa Ehipto. Ang Dios mo'y nagabantay, nagauban, nagaproteksyon, nagagiya sa inyuha gikan sa taliwala ngadto sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Ang Dios nagahatag kaninyo kadaugan, nagapadala sa inyuha ngadto sa Kanaan, nagahisgot siya ngadto sa mga Israelinhon ug sa mga Hudiyo nga nagatuo sa Dios. Padayon si Pablo, ang Dios may naghatag kaninyo sa nasod sa Israel, tapos iyang gipun-an ang Dios naghatag kaninyo sa mga maghuhukom. Ang Dios naghatag kaninyo ni Samuel, naghatag ang Dios kaninyo og hari, gihatagan kamo niya og hari nga si Saul sa 40 ka tuig. Ang Dios nagahatag pod og usa ka hari nga diin ginganlan og David nga kaliwat sa linya ning Jesse. Og si David mao ang higala suod kay sa Dios, og niabot siya sa punto nga din usa ka tuig ang milabay na niana or mga pipila ka tuig, mao ning panahon na pod nga diin natawo si Ginoong Hesukristo, ang Dios nga maong Mesiyas. Og mao na nga diin gisumpay ni Pablo niini nga mga bersikulo, gisumpay ni Pablo ang mga pipila ka mga yugto or pipila ka mga sitwasyon or mga pipila ka mga storya hantod na abot si Pablo gikan sa istorya sa Old Testament sa daang kasabutan hantod kung unsa ang ilang kinabuhi
ni anang panahon na. Hantod nga naabot si Kristo, hantod nga unsa ang sitwasyon nila karon. So mao ni siya ang gihisgutan, mao ni siya ang wali ni Pablo, ug mao nang mi-conclude siya nga dapat atong ilhon, atong tuuhan nga natay pagtuo kang Ginoong Kristo, siya ang manluluwa, siya ang Dios. And then ato makita nga diin si Pablo miingon siya nga diin mauna nga diin kamo nga naminaw karon, pipila sa inyo ha. Wala mo ila nga diin si Kristo Dios, wala mo ila nga si Kristo manluluwas. Ug mao na nga diin niwali si Pablo, iyang gipadayon, miingon siya, mao ni siya ang resulta kung ikaw mo dawat ni Kristo isip Ginoo manluluwas sa imong kinabuhi, ug mao po ni siya ang resulta kung imong isalikway ang anak sa Dios o dili ka motuo sa maong Mesiyas. Ug mao nang gisgutan ni Pablo niining panahon na kung unsa ang madawat sa tao, unsang mabatunan sa tao sa panahon nga iyang ilhon si Kristo isip Dios sa iyang kinabuhi, ug unsang mabatunan sa tao kung iyang isalikway si Kristo nga dili isalikway si Kristo nga dili siya Dios sa iyahang kinabuhi. Sa bersikulo 26 ato makita, sa bersikulo 44 ato makita nga nagingon diri sa pagsunod adlaw, sunod sa adlaw ng igpapahulay, hapit ang tanang tao sa lungsod miadto aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Tungod sa bersikulo 43, human sa matapos sing Pablo sa pagwali sa sinaguga, daghan sa mga Hudiyo o mga dili Hudiyo ang nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Og misunod kang Pablo, mituo sila nga si Kristo ang Dios sa ilang kinabuhi. Og mao na nga miingon sila nga sir, nindot kayo nga mobalik mo sunod Sabado. Mao na nga diin sunod nga adlaw ni balik si Pablo o si Pablo sa pagsulti sa mga mensahe mo na sa bersikulo 44, bersikulo 45, sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ilang gipakaulawan siya. Nanataan ni nga punto. Ang mga Hudiyo mao ni siya ang mga tao nga nagtuon sa mensahe sa Dios, mao ni siya ang mga tao nga nagwali, mao ni ang mga tao nga nagtuon kung kinsa ang Dios. Mao po ni ang mga tao nga nasina kang Pablo ngano mituo man taon ang mga dili Hudiyo. Instead nga kani mga Hudiyo malipay sila tungod kay ang mga tao miduol sa Ginoo, nasina sila so ilang gibuhat ila pang gipakaulawan si Pablo at tubangan sa mga tao. Ug unsa pa inahitabo diri? Sa bersikulo 49 hangtod sa kinalasang na bersikulo, og ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa, apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang tinamod nga mga babaeng relihiyoso ug ang mga kadagkuan sa syudad aron lutuson nila si Pablo ug si Barnabas og hinginlan gikan sa ilang dapit. Gitaktak ni Pablo ug ni Barnabas ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonio og nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ato makita sa kapitulo 14, ang ginahisgutan ni ini, nagpadayon gihapon og wali si Pablo sa nagkalain-laing dapit, hantod mibalik sila sa Antioquia. Pero ato makita, before ni anang tanan, samtang nagpadayon sila og wali sa lain-laing dapit, naabot sa punto nga diin, giluto sila, gibay sila, gibuhatan sila istorya, gibato sila, abi na gani nila, hapit na mamatay si Pablo, abi na gani nila, patay na jud si Pablo, apan kaluoy sa Dios, si Pablo buhi gihapon siya, og mibarog, og nagsulti gihapon sa mensahe sa Ginoo. Huwag siya moingon nga din, Lord, hapit na biya ako namatay, dapat maundang nako, kapoy na biya kayo. Like, pwede man siya magkasulti ni ana, di ba? Pwede man siya masulti ni ana, Lord, di na ko, kapoy na biya kayo, nagmahay na ko. Di ba? Maabot sa punto sa atong kinabuhi nga usahay makaingon ana pud ta. Like makaingon ta nga, Lord, kapoy na biya kayo. Nagantos biya ko Ginoo. Lord, abi ba nako kumusunod ko nimo, magmausuago na akong kinabuhi. Abi ba nako, Lord, kumusunod ko nimo, umudawat ko ni Ginoong Kristo or musunod ko sa Dios. Abi ba nako nga diin maluwas apil akong pamilya. Abi ba nako nga diin kumusunod ko maayo ko sa akong sakit. Abi ba nako nga kumusunod ko makapasar ko sa exam. Abi ba nako naabot sa punto nga diin moingon ta nga, Lord, kapoy na ko. Nagantos na ko, patya na lang ko, Lord. Di ba?
Kapila sa higayon nga di na kaingon ana ta sa Ginoo. Kapila ka higayon nga din daghang kitag reklamo sa Ginoo. Kapila ka higayon nga mayon tag Lord di na ko kapoy na jud kaayo ko. Di na ko. Kapoy na kis pagpangalagad. Kapoy na mo simba, kapoy atin Bible study, kapoy prayer meeting, kapoy kay mo ampo, kapoy kaayo Lord. Kapoy na kaayo. Kapoy mo basag Biblia. Wa ko'y oras para ana. Wa ko'y time para nimo Lord. Kapoya nimo Lord oy. Ay ko gasol-hasula. Ganahan ko nindot nga kinabuhi. Disoda po ning Kristohanon oy. Kapoya po ning Kristohanon oy. Nangalagad man ta ko nimo Lord tapos akong kaugalingong pamilya mo nilutos na ko. Nangalagad mo ta ko nimo Lord tapos ngano naman nasakit naman ko. Nisimba naman ta ko nimo Lord tapos ngano naman natangtangan man ko sa trabaho. Kapoya ni Lord Patiyan na lang ko. Kapila man kay gayon nga nakabuhatan ni ana. Kapila kay gayon nga reklamo ta. Kapila kay gayon nga din mihatag tag rason nga Lord kapoy na jud. Kapila. Di ba kadaghan di na maihapos sahay? O atong tanawon dire. Unsay kinabuhi ni Pablo? Hapit na siya atong makita sa kapitulo 14, abis mga tao nga patay na siya. May barog siya, nagsulti sa mensahe sa Ginoo. Wa miundang. Hangtod abot sa punto gid nga namatay siya. Ang pangutana, asa man kutob ang atong pagtuo sa Ginoo nga mobuhat ag butang para sa iyaha? Hangtod ba sa atong kamatayon? Or hangtod lang tungod kay ganahan ta? Hangtod kanus aman nato isakripisyo ang Dios. Hangtod kanus aman kaya nato mobuhat para sa Ginoo. Or moatras na ta sa panahon nga nag-antos ta. Or moatras na ta sa panahon nga gibuhatan tag istorya. Or moatras na ta sa panahon nga daghan kayong problema. Ang mensahe sa Ginoo kanunay sa atoa nagpahinumdom. Kung gikapoy naman kaayo ta, Lord, kapoy na ko. Mao ning panahon nga moduol na sa Ginoo. Ato makita diri si Ginoo Jesucristo ang atong paglaom. Panduha, si Ginoo Jesucristo ang atong kinabuhi. O pangtulo, ang balang espiritu anaa ka nato, nakigbato ka nato. Ang Dios wala mo biya ka nato. If naa kay gubat, naa kay gisagubang karon nga bisan unsa nga klase nga gubat, away, problema sa relasyon, emosyon, physical, sakit, problema sa panikay-sikay, pagpangitag trabaho, problema sa pamilya nimo. Kung unsa man ang imong problema karon, ayaw kalimot nga naa ang Dios, andam siya, ug naa ang Dios uban kanimo. Kung di nimo matagamtaman, di nimo mabati nga naakuyog nimo ang Dios, duol balik sa Ginoo. Muduol ka sa Ginoo. Simple, mga itagpasaylo sa Ginoo. Ato ang kunon nga kabuhatag sala, ato ang kunon nga diin, Lord, pasaylo ako sa ako mga sala. Lord, tabangi ko, Lord. Be honest sa Ginoo. Isulti sa Ginoo sa imong kasakit. Isulti sa Ginoo nga naglagot ka. Aning tawhana, maglagot ka, magsilos ka. Isulti sa Ginoo, ang Dios na sayod siya, ipabati sa Ginoo nga din, mao ni Lord ako na feel. Mao ni Lord ako na tagamtaman. Mao ni siya Lord akong na experience. Mao ni siya ako na sinati Ginoo tibok adlaw. Mao ni siya ako na feel. Naglagot ko, naguol ko, gisapot ko. Uwi kayo ko, huyang kayo ko aning dapita Ginoo, dali ra kay ko matintal aning dapita. Lord, please tabangi ko. Isulti na sa Ginoo. Ang Dios na sayod niya, ang Dios willing mutabang nimo. So ato makita karon. Unsa man ang mga aplikasyon niini sa ato ang kinabuhi? Una, kung dili pa ka sure, dili pa ka sigurado nga naa kay relasyon sa Ginoo karon. Kani siya di ini siya ingon nga duwa-duwa, big deal kay ni siya. Tungod kay wa ta nasayod kanus ata makigatubang sa Ginoo. Kanus sa kuhaon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Kung dili pa ka sure nga naa kay relasyon sa Ginoo, be honest sa Ginoo. Kung nakadumdum ka sa adlaw nga imo siyang gidawat, isip Ginoo mo luwas sa imong kinabuhi. Tapos karon
um, di mo feel, pwede mo i-recommit balik imong kaugalingon. Not necessarily nga imong dawaton balik si Kristo nga Dios o manluluwas imong kinabuhi, pero imong i-recommit balik. Lord, ibalik ang kainiton sa akong kasing-kasing sa pagpangalagad. Mao na iyampo sa Ginoo. If di jud ka kadomdom nga nidawat ka sa Ginoo, wa jud ka kadomdom nga nidawat ka sa Ginoo, dawata si Ginoo Jesucristo. Isip Dios o manluluwas sa imong kinabuhi. Niining kalibutan na wala na laing pinakanindot nga madawat nato, pinaka grabe ka anindot nga desisyon sa pagdawat ni Ginoo. Maog na siya. Lumalabay tang tanan niining kalibutan na mga matay ta niini. Human sa atong kinabuhi, hukman kita. Magikatubang ta sa Ginoo. Ang pinakanindot nga naatay relasyon sa Ginoo. Panduha, if ikaw nasayod ka nga anak ka sa Dios, nasayod ka nga nakirelasyon sa Ginoo, tapos nahimo nga bugnaw kay ka karon, nahimo nga murag dili kayo way gana sa pagampo, way gana sa pagbasa og Biblia, walay gana sa pag-evangelize, walay gana sa bulaton sa Ginoo, bisan gani sa pagsimba. Paminaw na ko. Kung imo nang tugutan ngayon ana ang dagan sa imong kinabuhi, imong gitugutan nga padayon malipay si Satanas sa imong kinabuhi. Kung di ta mobasa sa Biblia, di ta magampo, di ta mag-evangelize, di ta ganahan, di ta mosimba, kung wala ta niining tanan, atong gitudluan ang atong kinabuhi, unsaon pag kinabuhi nga wala ang Ginoo. Atong gitabangan ang atong kaugalingon, gitukmod nga maguba ang atong kinabuhi. Balik ko na ko. Bianis sa Ginoo. Bugnaw na kay ka, balik sa Ginoo. Balik sa Ginoo. Wa kay gana mo ampo, pangayog tabang sa Ginoo. Wa kay gana mo basag Biblia, pangayog tabang sa Ginoo. Mao ni siyang atong kinabuhi. Mao ni siyang grabe kayo ka practical nga solusyon para sa atong problema. Mo nang ako mga pagampo sa matagusa nga naminaw sa mensahe sa Ginoo karon. Sama kang Pablo ug kang Barnabas. Wala sila nasayod unsay mahitabo sa ilang kinabuhi. Si Barnabas, si Bernabe, usa ka dato nga tao. Na siya mga kabtangan. Iyang gibaligya ang tanan og iyahang gigamit para sa buluhaton sa Ginoo. Si Pablo, arangan siya kinabuhi. Apan iyang gibiyaan, mituman siya sa Ginoo. Ang gusto nako ipaabot sa matagusa. Unsa man ang mga butang nga naa nimo karon, nga mo'y nakababag na noon nimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga kanang butang nga pwede nato magamit sa buluhaton sa Ginoo. Sama kang Pablo o kang Barnabas, wala sila nasayod unsay mahitabo silang kinabuhi. Apan grabe ang ilang pagsalig sa Ginoo. Hinaot sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Di nato malimtan. Do pwede man nga nagkadaiyang panghitabo sa atong kinabuhi, pero dili og ayaw kalimti jud ni. Mao ni siya ayaw kalimti. Ang Dios always kanunay siya. Kanunay siyang naa para nato. Ang Dios kanunay siya. Andam siya nga maminaw sa tanan nimong isulti sa iya ha. Mga kabalaka, mga kasakit, ang Diyos andam siya. If andam ka, nga mudawat balik sa Ginoo. Dool sa Ginoo, pag-ampo dawata ang Diyos sa imong kinabuhi. Andam ka nga imong ibalik ang kainiton sa pagpangalagad. Balik sa Ginoo, og dawata siya. Balikon nako, wala man ta nasayod unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Ang Dios mo'y nasayod ni ana. Salig sa Dios. Magampo ta. Ginoon Dios nintak na salamat sa kahigayunan nga kami nahuman sa pagtuon sa imong mensahe. Lord, wala kami nasayod Ginoon sa mahitabo. Ugma unya sa among paglakaw, sa among Kristohanong paglakaw. Apan Lord, nasayod ka niini. Lord, di man ingon nga sayon ang dagan sa pagkakristohanon.
na may mga bati nga panghitabo apan Ginoo nagaampo ako sa matag usa kanamo ikaw maghatag og igong kusog sa pagsagubang ni ining tanan nibisan sa ako mga kaigsuonan Ginoo nga nawagtang gana sa pagampo sa pagbasa sa imong pulong sa pag-evangelize sa pag-disciple sa nibisan sa pagsimba sa imuha. Lord, nagaampo ako sa mga kaigsuonan nga din kung unsa man Ginoo mga butang nakababag sa ilaha Ginoo. Lord, please tangtanga wag tanga kini Ginoo. Ipaabot sa ilang kasing-kasing sa ilang kinabuhi ang kainiton sa pagpangalagad nga mabalik Ginoo. Unsa to ang kainit Ginoo sa una nga nakabaton sila kung kinsa ka nga Dios sa ilang kinabuhi. Lord, padayon ka Ginoo mag-bless sa matag usa silyohi mong pulong sa tagsa-tagsa sa among kinabuhi nga maaplikar sa tagsa-tagsa Ginoo sa among kinabuhi sa matang nagalakaw kami ning danlog nga kalibutan. Salamat Ginoo sa tanan, dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen.